Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Let's take it higher. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Let's sing it higher. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Yes, Heavenly Father, we welcome you, O Lord. We acknowledge your presence here in our midst today. Lord, freely move us, O Lord. Freely move your Holy Spirit so we can be free, as you said in your word. Where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Thank you, Lord, for making us free, O God. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. Let's sing it. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. And here I am to worship, here I am to bow, here I am to say, you're my God.
Have your way in our mind. Have your way in our body. Have your way in our spirit, O Lord. Lord, have your way. Consuming fire, burning to flame, a passion for your name, Spirit of God, fall in this place. Lord, have your way. Lord, have your way with us. There's this song called More Love, More Power. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. And I will worship you with all of my heart. And I will worship you with all of my heart. And I will worship you with all of my strength. For you are my Lord. You are my Lord. Sing it again. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. And I will worship you with all of my heart. And I will worship you with all of my mind. And I will worship you with all of my strength. For you are my Lord. You are my Lord. You are my Lord. Okay, please have your seat. Yes, as sister says, we will glorify the Lord today. Amen. Can we all rise and offer God our prayer? Oh, Heavenly Father, we are here today. We thank you for this very time that you have given to us. Thank you for the Sabbath, because this is holy for you. Yes. We thank you, Lord, that we can come before you without prejudices. We thank you because we can just follow even your own protocol. And thank you for this time that we can worship you and glorify you today. I pray, oh God, that your Holy Spirit will come and move with us today. In Jesus' name, amen. Amen. We are going to continue our study in the book of Acts. So if you have a Bible in Visayan, chapter 7. Sa Acts chapter 7 or sa Buhat Kapitulo City.
ug miingon ang labawng saserdote, matuod ba kining mga butanga? Ug siya miingon, mga igsuon ug mga ginikanan, magpatalinghog kamo. Ang Diyos sa kahimayaan mitungha sa atong amahan nga si Abraham. Sa didto pa siya sa Mesopotamia, sa wala pa siya magpuyo sa Haran. Ug miingon kaniya, pumahawa ka sa imong yuta ug sa imong kaubanan, ug umari ka sa yuta nga ikatudlo ko kanimo. Unya mipahawa siya sa yuta sa mga Kaldiyahanon, ug mipuyo sa Haran. O gikan dito sa pagkamatay sa iyang amahan, gipabalhin siya sa Dios niining yuta nga ginapuy-an ninyo karon. Og siya wala niya paghatagi o kabilin niini, bisan na lamang ang pagtumban sa iyang tiil. Apan gisaaran siya nga igahatag kaniya kini aron mahimong kaugalingon. Og sa iyang kaliwatan sa ulahi niya, sa wala pa siya'y anak. Ug nagsulti ang Dios sa ingon niini nga ang iyang kaliwatan mga dumuluong sa laing yuta, ug maulipon sila ug pagadaog-daogon sila sa sulod sa 4 kagatos ka tuig. Ug pagahukman ko ang nasod nga magaulipon kanila, nga nag-ingon ang Dios. Og sa human niini mamahawa sila ug magaalagad kanako niining dapita. Ug iyang gihatagan siya sa tugon sa circumcision, ug mao kining pag-anak ni Abraham kang Isaac, ug gisirkunsidahan niya sa ikawalo ka adlaw, ug si Isaac kang Jacob, ug si Jacob sa 10 ug 2 ka patriarka. Ug ang mga patriarka nga giagda sa kasina, nagbaligya kang Jose ngadto sa Ehipto, apan ang Dios didto naguban kaniya. Og nagluwas kaniya sa tanan niya nga mga kagulanan, og naghatag kaniya og grasya og kinaadman sa atubangan ni Faraon nga hari sa Ehipto, nga nagbutang kaniya nga gobernador sa Ehipto og sa tibuok niya nga balay. Og miabot ang gutom og ang dakong kagulanan sa tibuok nga yuta sa Ehipto og sa Kanaan. Og ang atong mga ginikanan walay hikaplagang mga makaon. Og sa pagkadungog ni Jacob nga didto'y trigo sa Ehipto, gipauna niya pagpaadto ang atong mga ginikanan. Og sa ikaduhang panahon, si Jose hingilhan sa iyang mga igsuon, og hingsayra ni Faraon ang kaliwatan ni Jose. Og gipatawag ni Jose ang iyang amahan nga si Jacob, og ang tanan niyang kabanayan nga may kapituan og 5 ka tawo. Og milugsong si Jacob ngadto sa Ehipto, og namatay siya og ang atong mga ginikanan. Og gibalhin sila ngadto sa Sichem, og gipamutang sila sa lubnganan nga gipalit ni Abraham sa bilis sa salapi sa mga anak ni Himor sa Sichem. Apan sa nagakaduol na ang panahon sa saad, nga gipanumpa sa Dios kang Abraham ang katawhan mingtubo og mingsanay sa Ehipto, hangtod nga mitindog sa Ehipto ang usa ka hari nga wala makaila kang Jose. Kini sa malalangon nagdagmal sa atong kaliwatan og nagdaog-daog sa atong mga ginikanan, aron isalibay nila ang ilang mga bata sa tuyo, unta nga dili sila mga buhi. Niadto usab ang panahona na tao si Moises, og maanya gayud siya sa atubangan sa Dios, og gialimahan siya sa 3 ka bulan sa balay sa iyang amahan. Og ang gikasalibay siya sa gisagop siya sa anak nga babae ni Faraon, og gimatuto siya ingon nga iyang anak. Og gipatunan si Moises sa tanang kinaadman sa mga Ehiptohanon, og nahimong gamhanan siya sa iyang mga pulong og sa iyang mga buhat. Apan sa may kapatan na katuig ang iyang panuigon, gihidlaw ang iyang kasing-kasing sa pagduaw sa iyang mga igsuon, ang mga anak sa Israel. Og sa pagpakita niya sa usa ka
sa usa kanila nga nagantos sa paglupig kini gilabanan niya ug ginabalusan niya ang gilupigan nga gipatay niya ang Ehiptohanon. Og nagahuna-huna siya nga ang iyang mga igsoon na nagpakasabot nga ang Dios magahatag kanila og kaluwasan pinaagi sa iyang kamot, apan wala sila managpakasabot. Og sa sunod nga adlaw siya nagpakita kanila samtang nag-away sila ug buot niya nga managdait gayud sila nga nagaingon, mga Ginoo, managsuon kamo nga nagalinupigay kamo. Apan ang masipad-anon sa iyang isikataw nagsalikway kaniya nga nagaingon, kinsa ang nagbutang kanimo nga pangulo ug maghukom dinhi kanamo? Buot ba akong pagapatyon ingon sa pagpatay mo kagahapon sa Ehiptohanon? Yes, okay. Next reader, please. From verse 29. Ug niini nga mga pulunga mikalagyo si Moises ug nagpuyo nga dumuluong sa yuta sa Midian. Ug didto nanganak og duha ka lalaki ug sa tapos sa kapatan katuig nagpakita kaniya sa kamingawan sa bukid sa Sinai ang usa ka manulunda sa Ginoo sa siga sa kalayo sa usa ka sapinit. Ug sa pagkakita ni Moises niini nahibulong siya sa pananawon ug sa miduol siya sa pagtan-aw miabot kaniya ang tingog sa Ginoo, ako mao ang Dios sa imong mga ginikanan ug ang Dios ni Isaac ug ang Dios ni Jacob. Ug si Moises mikurog ug wala mga has pagtan-aw. Which verse is it? 32. Ug miingon kaniya ang Ginoo, hubua ang mga sapin sa imong mga tiil, kay ang dapit nga ginatindugan mo yuta nga balaan. Nakita ko ang kagulanan sa akong katawhan sa Ehipto, ug ang akong hingdunggan ang ilang mga pag-agulo, ug mikanaog ako sa pagluwas kanila. Ug karon, umarika, pagasugoon ko ikaw sa Ehipto. Kini si Moises nga giayra nila nga nag-ingon, kinsay nagbutang kanimo nga pangulo og maghuhukom? Kini siya gisugo sa Dios nga pangulo og manunubos pinaagi sa kamot sa manulunda nga nagpakita kaniya sa sapinit. Kining tawhana mao ang nagpagula kanila nga nagbuhat og mga katingalahan og mga ilhanan sa yuta sa Ehipto, ug sa dagat nga mapula, ug sa kamingawan sulod sa kapatan katuig. Kini mao si Moises nga nag-ingon sa mga anak sa Israel, usa ka manalagna nga sama kanako pagabangunon sa inyong Ginoong Dios gikan sa inyong mga igsuon. Kaniya man nagpatalinghog kamo. Kini mao kadtong dito sa kapunungan sa kamingawan uban sa manulunda nga nagsulti kaniya sa bukid sa Sinai. Midawat sa mga pulong sa kinabuhi ug uban sa atong mga ginikanan nga midawat sa mga pulong sa kinabuhi aron igahatag kanato. Kaniya wala magtuman ang atong mga ginikanan, hinunoa gisalikway nila siya. Og sa ilang mga kasing-kasing na nagbalik sila ngadto sa Ehipto, nga na nag-ingon kang Aaron, buhatik kami og mga Dios nga magauna kanamo, kay mahitungod ni ining Moises nga nagmando kanamo sa paggula gikan sa Ehipto, wala na kami mahibalo kung unsay nahitabo kaniya. Og nagbuhat sila og usa ka nating baka ni adtong mga adlawa, og naghalad sila sa larawan, og gikalipayan nila ang mga buhat sa ilang mga kamot, apan mitalikod ang Dios, og gitugyan sila nga managsimba sa panon sa langit. Ingon sa nahisulat sa basahon sa mga manalagna, gihalaran ba ako ninyo sa mga patay nga mananap og mga halad didto sa kamingawan?
sulod sa kapatan katuig o balay ni Israel, nagdala usab kamo sa balong-balong ni Molok og sa bituon sa Diyos nga Rimfan. Ang mga larawan nga gibuhat ninyo aron pagasimbahon ninyo sila og pagabalhinon ko kamo dito pa sa unahan sa Babylonia. Ang atong mga ginikanan may tabernakulo sa pagpamatuod dito sa kamingawan. Ingon sa iyang gisugo sa nagsulti siya kang Moises, nga pagabuhaton kini, ingon sa huwaranan nga iyang nakita, nga kini sa atong mga ginikanan sa ilang hingtungdan, gidala kauban ni Josue, sa nadawat nila sa kaugalingong yuta sa mga nason, nga gihinginlan sa Dios sa atubangan sa atong mga ginikanan hangtod sa mga adlaw ni David, nga nakakaplag sa grasya sa atubangan sa Dios ug nangayo nga makakita siya og usa ka puloy-anan alang sa Dios ni Jacob. Apan gipatukuran siya ni Salomon og usa ka balay, bisan pa ni ana ang labing hataas wala magatpuyo sa mga balay nga binuhat sa mga kamot, sumala sa gisaysay sa manalagna. Ang langit mauman ang akong trono ug ang yuta mao ang tumbanan sa akong mga tiil. Unsang balaya ang pagatukuron ninyo? Nagaingon ang Ginoo kung unsa ang dapit nga pahulayan ko. Wala ba pagabuhata sa akong mga kamot kining mga butanga? Kamo nga mga maggahi og liog og mga dili sinerkonsidahan sa kasing-kasing og sa mga igdulungog, nagabatok kamo gihapon sa Espiritu Santo sama sa gibuhat sa inyong mga ginikanan, mauusab ang gibuhat ninyo. Kinsa ba sa mga manalagna ang wala pagalutusa sa inyong mga ginikanan? O gipatay nila kadtong mga dagamantala una sa pag-abot sa matarong, nga karon mabudhion kamo og mga mamumuno kamo kaniya. Kamo nga nanagdawat sa kasuguan pinaagi sa mga manulunda ug wala ninyo pagtumana. Og sa pagkadungog nila ni ining mga butanga na nangasamad ang ilang mga kasing-kasing og mingkagot ang ilang mga ngipon batok kaniya. Apan siya nga napunan sa Espiritu Santo, mitutok sa langit og nakakita sa himaya sa Dios, og kang Hesus nga nagtindog sa tuong kamot sa Dios. Og nag-ingon, ania karon nakita ko ang mga langit nga naablihan ug ang anak sa tao nga nagatindog sa tuong kamot sa Dios. Apan sila misinggit sa makusog nga tingog og gisungsungan ang ilang mga dalunggan og nagdungan pagdamag kaniya, og siya giabog nila sa gawas sa syudad og gipangbato nila, og ang mga saksi mingbutang sa ilang mga biste sa tiilan sa usa ka batan-on nga ginganlan si Saulo, og gibato nila si Esteban nga nagasangpit sa Ginoo og nagaingon, Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu. Og sa miluhod siya misinggit sa makusog nga tingog, Ginoo, dili mo sila pagsangatan niini nga sala. Og sa nakasulti niini nahikatulog siya. Amen. Amen. Praise the Lord. Please, can you stay here? Sister, do you have your own Bible? Naaba kay kaugalingong Biblia? Cell phone. Okay. I have a gift for you. Yes. Is that your Bible? This is Bible of Sister. This is for you. Amo kini para nimo. Thank you. Okay, you're welcome. So you can give that back to Sister, and you have your own. Acts chapter 7 is an important connection between the Old Testament and the New Og Testament. kini nagpamatuod nga konektado gihapon kini sa Old o sa Bag-ong Testamento.
Stephen preaches in verse 37 about Moses. Si Esteban nagatudlo mahitungod kang Moises. Kini mao si Moises nga nag-ingon sa mga anak sa Israel. Usa ka manalagna nga sama kanako pagabangonon sa inyong Ginoong Dios gikan sa inyong mga igsuon kaniya managpatalinghog kamo. Yes. So Stephen is saying that Moses talked about another person who was coming in the future. Si Esteban nagasulti nga si Moises sulti kaniya pinaagi niining pulong. This is how Stephen connects the Old Testament to the Ug mao New kini ang Testament. pagpamatuod nga si Esteban connected gihapon ang pulong ang mga si Moises ang iyang mga sugo. He is talking to Jews who are waiting for this person. Nga siya nagahisgot sa mga Hudyo nga sila nagahulat niining tawhana. They're still waiting. What is this person that Moses was saying? Nga sila nagahulat nga unsa man kining tawhana nga nagasulti sa mahatungod kang Moises. So Stephen is declaring, of course, that this man is Jesus. Si Esteban nga nagasulti nga siya nagadeclare nga sama nga siya nga ang Diyos. Because Nagasulti. for us now, we can talk about Jesus. But then, Jesus was new. O karon kita nagahisgot kang Hesus, bapan ni ana si Hesus bag-o. Jesus was new. Nobody knew about him. Nga walay bisan kinsa ang bag-o. So because this message is new, people were offended. Kay tungod kining mensahe bag-o ug ang mga tawo na offend gayud, nasakitan. Whenever you change the traditions, people are offended. Og bisan pa ni ana nga imong pagabag-uhon ang mga tradisyon nga naandan, Here in the ang mga tawo Philippines, gayud masakitan. there are many traditions. O dinhi sa Pilipinas daghan gayud ang nagkalain-lain nga mga tradisyon. But Christ brings something new all the time. Apan ang Kristo nagadala og bag-o nga alang sa katawhan. This is what Stephen is saying in the chapter of Acts chapter 7. Ug mao kini ang giingon ni Esteban dinhi sa Buhat kapitulo 7. God is always doing something new. Og ang Dios kanunay nagabuhat og kabaguhan kausaban. When Moses was in Egypt, Og sa diha nga si Moises anaa sa Ehipto, he was following the Egyptian system. og siya nagasunod sa mga sistema sa Ehipto. But then he met God in the wilderness. Apan ni ana na iyang na hikaplagan nakita ang Dios. And his whole life changed upside Sa down. diha nga iya nang nakaplagan ang Dios na bag-o gayud ang iyahang kinabuhi. Because God is always doing something new. Kay tungod ang Dios magahatag kanunay sa atoa og kabag-uhan og kausaban. So you have Kapulihan. a choice. Og kita aduna kitay pagpili niini. You can humble yourself and accept the new thing like Moses, Og kita pagpaagi sa pagpaubos og atong pagadawaton kung unsa ang ang kabaguhan nga gihatag sa Dios. or you can harden your heart like these people who killed Or Stephen. magpagahi bata sa atong kasing-kasing nga sama niini nga nahisgutan dinhi sa buhat. Because you cannot control God. Kay tungod dili gayud natong makontrol ang Dios. These people who killed Stephen are trying to put God inside a box. Kay tungod kining mga tawo nga nagapatay kay Esteban nga sila nagasulay gayud nga sila nga sama sa Dios. They're saying, we have God here in a box. Nga sila nagasulti nga aduna kami mga Dios sa usa ka box. How many people know that you cannot put God inside a box? Pila man katawo ang nahibalo ni ining nga adunay Dios dinhi sa usa ka box.
You cannot put God inside your comfort zone. Nga dili kita angay gayud nga magabuhat ni ini og Dios nga sa mga hunahuna sa mga tao. God is always bringing a new thing into your life. Nga ang Dios magahatag gayud kanato sa kanunay ug kapulihan, kabag-uhan ug kausaban sa atong kinabuhi. So we must be prepared to change from the traditions. O kita gayon magmainandamon sa pag-usab, sa pagbago sa atong kinabuhi alang sa Dios nga sa umaabot sa Dios. We need to change from a man-made religion. Ato gayong pag-ausbon ang mga buhat sa tao nga mga relihiyon, sa iyop nga relihiyon. For example, look at verse 40. What did they do? Mga buhat, Kapitulo 7, versikulo 40. Nga nag-ingon kang Aaron, buhati kami og mga Diyos, nga magauna kanamo, kay mahitungod ni ining Moises, nga nagmando kanamo sa pagula gikan sa Ehipto. And verse 41. Wala na kami mahitabo kung unsay nahitabo kaniya, ug nagbuhat sila og usa ka nating baka ni adtong mga adlawa, ug naghalad sila sa larawan, ug kalipayan nila ang mga buhat sa ilang mga kamo. Many people are trying to make their own God. Nga adunay daghang mga tao nga nagasulay sa pagbuhat og ilang kaugalingon nga mga Diyos. So they can be in control. So sila gayon maga-control ni ana. But we have to surrender and allow God to be God. Apan ato gayong isurrender ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. So today we can see that in the Philippines there is statues. O karon atong makita dinhi sa Pilipinas nga daghang mga estatwa. Many pictures. Adunay mga lain-lain nga mga imahe. Who made that statue? Kinsa may nagabuhat ni ana? That is a man that made a statue of Mao na Mary. ang tao lamang nagbuhat ni ana usab. A statue of Mary. Ang estatwa ni Maria. Now, a statue is okay, Ang estatwa okay ra. but not when you bow to the statue. Apan dili gayud kana nato pagabuhaton nga kita magayukbo kani ni ana. When you are doing this, you are worshipping an idol. Og sa diha nga magabuhat ang tao ni ana, sama ra ni ana nga nagadaig or nagasimba siya ni ana. So when people do not know God, they make statues. Og ang uba ang mga tao nga wala nakahibalo sa Dios, sila magabuhat o magasunod ni ana mga estatwa. All of the statues of Mary that you see is proof that they do not know God. Og kini mga tawhana nga nagayukbo ni ana, mao kini ang pagpamatuod nga ang mga kanang mga tawhana wala kahibalo sa Dios. Because if you know God, He lives in your heart. He's not a statue. Kay tungod ang Dios ay kay tungod ang tao nga adunay Dios, ang Dios magapuyo sa atong kasinggan. You can pray to God like this. Og bisan gani ni ini Anywhere. magadaig magaampo kita sa Dios bisan asang dapita. You don't need a candle to pray to Dili God. usab nato kinahanglan nga mga buhat kitag magatindog kitag mga kandila. You don't need a rosary to pray Dili to God. usab kita mag-angay nga magbuhat og mga rosaryo. You agree? You Ah. agree? But people are afraid to say the truth. Apan ang mga tao, adunay mga tao nga mahadlok magsulti sa kamatuoran. And they want to stay in their tradition. Og sila magapabilin sa mga pagtulunan nga mga tradisyon lamang. But God is always doing something new. Apan ang Dios nagabuhat sa kanunay og kapulihan, kausaban. We have many testimonies Aduna kitay daghang mga testimonya or pagpamatuod sa atong kinabuhi. of people when they're doing the rosary, they get bad dreams. Og sa diha nga adunay mga tao usab nga nagrosary, aduna pud usab silay mga daotang mga damgo.
That rosary is not in the Bible. Ang kanang nga mga rosaryo di wala ka na sa Bible, And sa Biblia. our church is called Only Jesus Church. Og ang among simbahan gitawag og Only Jesus Church. That is only Jesus. Kay tungod si Jesus lamang, si Jesus lamang. Only the Bible. Og ang Biblia lamang gayud usab. Not Mary, Dili Maria, not the saints, dili ang mga santos, not the candles, dili ang mga kandila, not the mass, dili ang mga misa, not the priest, dili ang mga pari, not the pope. dili ang mga papa. Only Jesus. Ang si Jesus lamang gayon. Everyone say amen. Amen. Hallelujah. Will you be bold and preach the truth? Og sa diha nga kita mahatagan og kadasig ato gayong sangyaw ang matuod. Tagbilaran needs the truth. Amen. Ang tagbilaran nagkinahanglan gayud usab og matuod. Otherwise, it will not change. Og bisan pa ni ana wala mausab ang mga tao. There will be no revival. Kay walay kausaban. Before revival comes, Og sa diha nga wala pa ang kausaban, there must be two things. adunay duha ka butang. Number one, there must be truth. Og ang usa ni ana nga kinahanglan sila matuod. Number two, there must be the Holy Spirit. Og ang kaduha ni ana mao ang Espiritu Santo or balaang Espiritu. So many churches, they just want the Holy Spirit. Og dunay mga daghan nga mga simbahan nga gusto nila og balaang Espiritu. And when we have worship, we will also have the Holy Spirit. Og adunay mga pag-worship. But God is also a God of truth. Apan ang Dios gusto usab og Dios nga matarong matuod. A God of righteousness. Sa pagka-matarong. That means that we must repent. Og mauna ang pagpasabot nga kinahanglan kita maghinulsol. If we are the children of God, what does it mean? We must also be righteous. Kung kita anak sa Dios, ang pasabot ni ana kinahanglan gid kita nga matarong. And if you want to be righteous, you must know what is the truth. Og sa diha nga kita matarong kinahanglan gid isab nga atong i-apply kini sa atong kaugalingon. Why are people worshiping idols Nganong today? ang mga tao nga naga-worship sa mga idolo? Why are they driving the car with the statue and playing the music? Nganong drive man kita sa usa ka kotse nga adunay mga estatwa, And following in the car? nga aduna pud sa mga kanta og nagasunod sa sakinan. Why? Ngano man? No truth. Kay tungod walay matuod. Are you going to tell them? Gusto ba ninyo nga itudlo kanila? You might lose your friends. Nga dili gayud sa atong malus ang atong mga higala kung dili nato kini itudlo. Even some people here have lost their family. Or bisan pagani ni ana nga aduna kitay mga pamilya nga nagasalikoy kanato. But how many people know that when you're on the cross, it is not comfortable? O pila man ang nakahibalo nga sa diha nga adunay cross. Didn't Jesus say to you, take up your cross? Nagsulti ba si Jesus kanato nga atong pasaanon ang atong mga cross? This is your cross. Mao kini ang atong cross. When you speak the truth, you will be persecuted. Sa diha nga kita magasulti, magasangyaw sa matuod, kita gayon pagalutuson. It's in the Bible. O mao kini sa Biblia. Didn't Stephen die? Si Stephen ba namatay? How? Sa unsang paagi? By the traditions. Pinaagi sa mga tradisyon. He was telling them, you can no longer be following the law. Kay tungod iyang gisangyaw ang matuod sa mga pagtulunan nga sayop sa mga tradisyon. You need to now come to Jesus only. O karon maulamang gayud ang atong pagasundon si Jesus lamang gayud. That's the message of Acts chapter O mao 7. kini ang mensahe sa mga buhat kapitulo 7.
See, when you come to God, you do not come for a bed of roses. Og sa diha nga mudong kita sa Dios, dili nag-angay kita kuan yan ng bed of roses. Now it is popular to be a Christian. Og mao kini gayud ang angay gayud para sa mga Kristohan. Everyone is wearing a scripture, Jesus. Og sa ang adunay uban nga nagasuot nga adunay tatak nga Jesus. But wait till they start saying that you mustn't worship statues. But ato kay huwaton nga sila magasulti nga dili sila magasimba sa mga estatwa. The Ten Commandments says that we must not bow down to idols. Ang napulong kasugong nga nagaingon nga dili gayud kita nato iyokbo ang atong paggalingon sa mga idolatry, mga idols, mga idolo. Yeah, we can read it here. Just read this here. Exodo 20, kapitulo 20, versikulo 3 ngadto sa 5. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atua sa itaas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta. Kung sa anaa sa tubig sa ilalom sa yuta, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila kay ako si Jehovah nga imong Dios. Mao ang Dios sa atubang mao ang Dios nga abuguhan nga nagaduaw sa pagkadaotan sa mga amahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo o sa ibabaw sa ikaapat nga kaliwatan sa mga nagadumot kanako. So this false religion has got a hold of the Philippines. O kini nga mga sayop nga mga relihiyon mao kini gayud ang nagagunit dinhi sa Pilipinas. You can see people everywhere are disobeying the Ten O kini Commandments. ato makita gayud ang mga tawo nga adunay pagyukbo ni ining mga estatwa. But you are an evangelical Christian. Apan kita ang mga evangelical nga mga Kristohanon. You are a Protestant. O kita mga protestante. This false religion has taken their hearts. O kini nga mga sayop nga mga relihiyon sila gayud nagagunit. So the question you need to ask yourself, O ang pangutana nga ato gayong ipangutana sa atong kagalingon. do you love these people? Nahigugma bang kita ni ining mga tawhana? If you love somebody, what do? You O tell kita them the nahigugma truth. sa atong isig katawo sa may atong pagabuhaton. Otherwise, you need to ask God and say, Lord, maybe I don't really love these people. Help me, O God. ato gayud silang itudluan, sultihan sa matuod o sa diha ni ana nga atong pangutana ang Dios na siguro wala ako nahigugma ni ining tawhana. I said this false religion has taken the Philippines. Nga akong ginasulti kaninyo nga kini mga sayop nga mga pagtulon-an nagagunit gayud kini sa tibuok nga Pilipinas. There are even people who have come to Christ Nga adunay mga tao nga gusto nga makadung ni Kristo. and their family told them, we will not bury you. Nga adunay ang ilahang pamilya nga nagasulti kanila nga dili ko ikaw igalubong. Why? Nganuman Because you are not following the Catholic kay Church. tungod wala ka nagasunod sa mga sa Katoliko. There will be no priest for you, Walay pari diha kanimo. and there will be no money for you. O wala sa kwarta. People are
carrying their cross O ang today. mga tao nagalukdo gayud sa ilahang cross, ilang kaugalingon. But for you to be able to carry your cross, you need to be strong. Apan sa atoa nga gusto nato nga magapasan sa atong mga cross, You need to be knowledgeable about the truth. kinahanglan gayud nato nga paghibawon ang matuod nga aniha dinhi sa Biblia. That is why I gave you that comic, Og mao kini nga akong gihatag kaninyo kining usa ka comics. because it's talking about many different scriptures. Kay tungod nagahisgot kini sa nagkalain-lain nga mga sulti. The only way you can be strong is if you know the scriptures. Ang pamaagi nga kita magmaligon, mao lamang ang ugusab nga kinahanglan nga hibaw-on nato kining Just mga pass it. scripture. Just one example is the one about the mediator. That's in 1 Timothy 2 verse 5. Unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5. Yes. Kay may usa lamang ka Dios ug usa ka tigpataliwala sa Dios ug sa mga tao, ang tao nga si Kristo Jesus. Yes. So Mary is not a mediator. Og si Maria dili kini maoy tigpataliwala kanato. So why are you praying to Mary? Ug ngano man nga magaampo man gayud sa mga ngano magaampo man sa ang Maria. Mary can't even hear your Ug prayers si Maria dili gayud makadungog sa mga pag-ampo because she's in heaven. kay tungod atuan na siya sa langit. Only Jesus can hear your prayers. Og si Jesus lamang gayud maoy makadungog sa atong mga pag-ampo. Why are you confessing your sin to the priest? Ngano maga hinulsol man og sala ngadto sa mga pari. How many people have done that? Kisa may anak Saul. But before, but you found the real priest is Jesus. Apan ato lamang gayud hikaplagan ang matuod nga pari mao si Jesus. Only Jesus can forgive your sins. Og si Jesus lamang gayud maoy makahatag kanato og pagpasaylo. What did the priest tell you at the end? Unsa may isulti sa mga pari sa inig kauwahi kanato? He said, "My son, your sins are He's forgiving your sin." Nga sila nagaingon nga akong anak ako nakang gipasaylo. He has no power to do that. Wala sila gahom ni anak. He didn't die for you on the cross. Wala sila nagapakamatay sa He cross didn't shed tungod his kanato. blood for you. Wala nila gihatag ang ilang dugo alang kanato. That's why when you know the truth, Ug mao kana nga sa diha nga mahibaw-an na nato ang kamatuoran. then that you will leave the Ug sa diha nga tradition. kita mulakaw gayud dihaan ang mga tradisyon. They don't want you to know this Ug sila dili gusto nga ikaw makahibalo ni ini. because it will spoil the business. Kay tungod ilang gi-spoiled ang ilang mga negosyo. It will spoil everything. Ang tanan usab. What? You can get eternal life without us? Og sa diha nga makakuha kag kinabuhi nga walay katapusan. Yes, I will show you. 1 John Kana gayud chapter matuod. 5. Unang Juan Chapter 5 kapitulo 5. and verse 11 and 12. Unang Juan kapitulo 5 bersikulo 11 hangtod sa 12. Og kini mao ang pagpamatuod nga ang Dios mihatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Og kini nga kinabuhia anaa sa iyang anak. Stop there. Did God give us purgatory? Naghatag ba ang Dios kanato og purgatorio? No, God Wala has gayon. given us eternal life. Ang Dios naghatag gayud kanato og kinabuhi nga walay katapusan. But if you look in Bohol Chronicle, Apan nakita nato diha sa Bohol Chronicle nga newspaper, they are praying for somebody
who they say is in purgatory. Og sila nagaampo nga sa mga patay. You Na sila madung sa cannot pray for somebody who is dead. Dili gayud kita ana makaampo sa mga patay nga madung sa purgatorio. It's too late. Og kini uwahi na gayud. There is no purgatory. Wala gayud purgatorio. There is hell. Adunay impyerno. But praise God, there is also eternal life. Apan dalay ko ng Diyos kay tungod ang adunay kinabuhi nga walay katapusan. And you can only find eternal life in Jesus. Ug ato gayud lamang mahikaplagan ang kinabuhi nga walay katapusan kang Hesus. You don't need Saint Joseph. Og dili nato kinahanglan ang mga santos. I was in Island City Mall, ICM. Siya nakadung sa Island City Mall. And they're ICM. praying to Saint Joseph. Og sila nagaampo ni Saint Joseph. Just say that is the wrong direction. You have to turn this way. Og mao kana ang sayop nga mga direksyon. Og kita gayud mo lipas niya na, mo They tipas are niya na. blind. Sila gayud nga buta. And they are leading the blind. Or sila lamang gayud nagalid sa sama sa buta. And what does the Bible say? Unsa may giingon dinhi sa Biblia? They will both of them fall inside the pit, Og sila gayud madung ni ana. which is hell. Mao kana ang impyerno gayud. Don't believe what the world is telling you. Ayaw pagatuo kung unsa ang gisulti sa kalibutan kanimo. The world is wrong. Ang kalibutan sayo. Jesus said that the world will hate you because you are telling the truth. Si Jesus nag-ingon nga ang kalibutan You are telling the truth, they will og hate you. ikaw sa diha nga ikaw magasulti og kamatuoran ang og magasunod sa kamatuoran. But we thank God that we have the truth. Apan salamat sa Dios kay tungod aduna kitay kamatuoran. And when you have the truth, you will come out of the cemetery. Og sa diha nga ikaw makahibalo sa kamatuoran, ikaw gayud mawala ni anang cemetery. Cemetery is full of dead people. Ang sementeryo mao kana ang puno sa mga patay nga tao. Dead saints. Ang mga santos. Why are you worshiping dead people? Nganong simba man kita ni ana mga nagasimba man ang mga tao ni Jesus ana. is mga alive. santos. Si Jesus gayud buhi. And that's how we have salvation. Og mao kana nga aduna kitay So, kaliwasan. I've preached enough about this. Og siya natudlo. We're going to Natudlo gayud. now we're going to have a time of praise and worship. Yes. Okay, thank you very much. Give God a hand. The truth will set you free. The truth will set you free. And that's how we can sing this song, which everybody sings around the world. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. Let's sing it. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. And here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say, you're my God. And all together worthy. All together wonderful to me. And here I am to worship. Here I am to bow down. And here I am to say that you're my God. You're altogether worthy. Altogether worthy. Altogether wonderful to me. Do you believe that God wants us to live abundantly? Do you believe that?
This is not a motivational message, but this is actually biblical. Okay, let's see in Ephesians 3:20 to 23. Ephesians 20 to 21. Karon alang kaniya nga arang makahimo og labaw gayud sa labing madagayaon nga labaw sa tanan nga atong gipangayo, kung gihuna-huna sumala sa gahom nga nagabuhat sa sulod nato. Kaniya ang himaya diha sa iglesia ug diha kang Kristo Jesus alang sa tanan nga mga kaliwatan ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. So it is here, it says, now unto him who is able to do exceeding abundantly above all that we can. So hindi lang pala isa, exceeding na, abundant pa, above all pa. Grabe pala si Lord, no? Something some translation. So God is able to do exceeding. Ug ang Dios nagahatag gayud kini kanato og labaw. Abundant first. Then exceeding. Exceeding, abundant, above all. Exceeding, abundant, above all. Paghatag. Exceeding, ano ba exceeding? Kunti pagpadayon. Abundantly, Og daghan. above all. Og labaw gayud sa tanan. So it's not just once, Dili lamang kung kausa, but all the time. apan kanunay gayud sa tanan usab. And not just few, Og dili lamang gayud gamay, but abundantly. apan daghan. And not just for you, Apan dili lamang kini kanimo or that just according to your limited knowledge, or kini nagbase ba lamang sa imuhang hunahuna, but even above all. og kini mao gayud ang Yes. labaw sa tanan. It says here, above all that we ask or think. Og og labaw gayud sa labing madagayaon nga labaw sa tanang mga atong According, kon gihunahuna okay, saan basis na? According to the power. nga pinaagi sa gahom. That is the power of the Holy Spirit that it works inside Mao us. kana ang gahom sa Espiritu Santo nga nagapamuha. And that will bring glory. Unto Him be glory Og kana nga madagayaon in the church maya dinhi sa simbahan by Christ Jesus nga pinaagi diha kang Kristo Jesus through all ages, alang sa tanang mga kaliwatan. from before up to now, from small to great to Nga old. sa sugod sa gamay hangtod sa dako daghan. World without end. Amen. So the idea that God wants, Katapusan. the idea that God wants His people sick, sad, or living in poverty is completely against the Word of God. Ang kini nga mga sa mga panghunahuna, problema sa panghunahuna, sakit, kini gayod maoy wala kini sa Dios. It is against His Word and His very nature. Kini kontra sa Dios. So because nakita naman natin, di ba, very clearly. Kay tungod ato gayon nakita dinhi nga klaro gayod nga labaw sa tanan. Because it's His desire to bring us fruit. Nga tungod kay iyang desire nga hatag og kamatuoran. And fruit that will last. Bunga
nga mao ka na ang atong. When I was still before I lived in poverty, Og sa diha nga siya napuyo sa una sa pagkakabus. and I was maybe I was more poor than you are now. Og siya mas pobre kaysa sa ato karon. Because even a single centavo I could not have. Og bisan gani mga 5 centavos. And we do not have food to eat as well. Og wala po usahay, wala po sila pagkaon nga makaon. What made it worse, I was sick during that Og time. mao ang pinaka-worst pa kayo mao ka na nga nasakit siya. Ana nga And I was sick to death. og siya nasakit nga padulong na gayud. Hindi yan siya yung lagnat lang. It was a real sickness that will lead to death. Just like COVID. Dili ka na nga sakit nga sa ama lamang nga gihilatan. Apan siya nasakit nga padung mamatay. But the only thing that I have is the Word of God. Apan ang usa lamang gayud kabutang nga maoy anaa kaniya ang pulong sa Ginoo. So I said, Lord, I don't have anything here in this world except you. Og siya nagaingon nga Ginoo, wala gayon ako'y laing mga butang dinhi sa kalibutan apan ikaw lamang gayon. And then if this life still has something for you to do, then do it. Og siya nagaingon nga kung kining kinabuhi ana ay something nga angay nga pagabuhaton og kini ihatag kay kanako. And God miraculously healed me. Og ang Dios nagamilagro gayud kaniya nga siya mamaayo. And not just that, Og dili lamang kana, He healed my body and my mind as well. og siya nagaayo sa akong lawas o sa akong hunahuna. I was not a graduate during that time. Og wala pa siya malampos sa iyang pag-eskwela. And during my time, not your time, my time, Og sa iyang time nga, even if you work in Jollibee or 7-Eleven, you need to have at least 72 units of college. bisan pa ni ana sa una nga sa iyang kapanahunan nga og ikaw mag-a-apply ni anang Jollibee or 7-Eleven, kinahanglan gayud nga aduna ikay kurso nga duha ka tuig. I did not have that. Wala gayud siya ni ana. Hindi ako nakumpleto ng 72 units. Wala siya nakakumpleto anang 72 ka unit. So, what will I do? I have very, very thin. O kung sa may iyang gibuha, iyang angay kabuhaton, siya niwang pagayod ni adto. Thin body, weak body, but the Lord has restored my mind. O siya, niwang pa ni adto niya, ang masakiton, apan ang Diyos, nagahatag gayud kaniyang kaluwasan. So I prayed, Lord, I desire to give something for you. O siya nagaampo nga, Ginoo, aduna ako'y angay nga igahatag gayud diha kanimo. I desire to participate in the offering. Nga ako nga siya naga-desire nga mo participate sa paghatag og I have longed to do that, but I could not have anything, even a single centavo. iya kay gibuhat ka na apan wala siya laing nga kwarta pa ni ana kani adto. And the Lord is true to His word. Og ang Dios giya kaniya niining pulong. I am the youngest in our family. Og siya mao'y kinamanghuran sa ilahang pamilya. And the Lord gave me a corporate job. Og ang Dios nagahatag kaniya maayong pang trabaho. A job that is there in the office. Og ang kana nga trabaho mao kana ang sa opisina. Without being able to finish my college. Nga walay sa iyang pag-eskwela. And in 2 years' time, the one who hired me, og sulod sa duha katuig nga kanang tawhana nga sulod kaniya sa which is the trabaho, office manager, nga mao kana ang office manager. I even topped her Og siya nalabaw pa ni ana, nalabwan ni ana. and have more payment than her. O mas labaw pa ang
Mas mataas yung salary ko sa kanya. Just 2 Mas years. dako pa ang iyang sweldo kaysa ni Adto. But I have a big family. Apan anaa siya'y dako nga pamilya. Single pa ako, pero marami akong pinapakain sa bahay. Apan daghan siya'y pakaon sa ilang. Mga mas matanda sa akin. Mas dako, mas taas. Because I was the only one who's working. Kay tungod siya lamang ang maoy nagtrabaho. So the hurdle is, even if I work hard and even if I earn much, there's nothing that's happened. That's Ug nothing sa that diha I nga, gain. Bisan pa magatrabaho gayud siya sa kanunay og wala gayud niya ana nga mga magadlawat. Because I give to the family for the us Wala to siya eat. mabilin sa iya kay tungod iyang gihatag na I could not pay. I could not even buy a single bag of my own. Dili gani siya makabili, makapalit og kaugalingon niyang bag, Shoes, sapatos, clothes. mga sanina. So I asked that, Lord, I really, really, really need a bag. Og siya naga ingon sa Ginoo nga gusto gayud nako nga I do not, yeah. makabag, I do not have. I'm. All my money is for our food. og ang akong kwarta lamang gayud para lamang gayud sa pagkaon. And yung bag ko sira-sira. Ang bag nako, ang ibag niya nagguba na. So one day, you know what God did? Og usa ka adlaw, God brought people to give me bags. apan ang Dios naghatag kaniya og mga tao. And you know how much? ang siyang bag. How much bag? How many bags that I got? Og pila man ka bag ang nahatag kaniya sa mga tao? Not just one, Dili lamang usa, not just two, dili lamang pud usa duha, not just three, dili tulo, not even 10, dili lamang ingon na pulo. but 20. Apan 20 buok. That's how our God is. Og mao kana gayud ang gibuhat sa Dios. He can give, which is more than we can even think. Og kana mahatag gayud sa Dios nga kung unsa labaw pa sa atong gibuhat. So if we want that kind of blessing from the Lord, let us honor Him with what we have. Because even me, I did not have. I just give everything to my Kana family. nga gusto nato nga makadawat og grasya sa Dios, og gasa sa Dios, og ato gayud siyang pagahimayaon, pagadaygon. But God brought me more than what I could ever think. Og ang Dios nagahatag kaniya. So let us honor the Lord through our offering. Pangayo. Oh, Heavenly Father, we are so thankful because your promise is true even in my own life. Now I have a story to tell to others where they can also claim the same promise, because this promise of yours in Ephesians is not just for me but also for them, for the people who believe in you, oh God. So I pray, oh Lord, that you bless them, oh Lord, bless them financially and make it true to them that you can even provide for everything that they need, oh Lord, more than we can even think of. In Jesus' name, In Jesus' amen. name, amen. Please have your seat. Ang atong topic karon mao ang evangelism. So evangelism is just sharing your faith. Kini nga evangelism mo kini ang pag-share kanato sa atong pagtuo. How do you share your faith? Unsaon man yung pag-share sa inyong pagtuo? So learning to share your testimony is the most rewarding thing. Ang pinaka the best nga pag-share nato sa atong pagtuo, ang pagtestimonya nato sa nga adunay mga reward. It is rewarding for you to share your testimony. Mao kini ang reward kanato og atong pag-share sa atong testimonya. So what is a testimony? Unsa man ang testimonya? Testimony, Sister Maricha, I think you'll do this one. Come and do the translation. What is a testimony? Unsa man ang pagpamatuod? Testimony is what God has done in my life. Ang pagpamatuod kung unsa ang gihatag sa Dios sa
sa atong kinabuhi. So those who are born again believers all have a testimony. O kinsa katong natawo pag-usab adunay ang tanan adunay pagpamatuod. There's many people who try to fight against us. Nga adunay ubang mga tao nga musulay pagsukol. But the one thing they cannot change is your testimony. Apan ang dili lamang gayud nila mausab mao kini ang imong testimony or pagpamatuod sa imong kinabuhi. They may deny your doctrine and attack your beliefs. Og sila ilang ibaliwala ang imong doktrina apan ang kamatuoran nga imong kinabuhi. But they cannot ignore that your life is changed. Og dili nila mabaliwala ang imong kinabuhi nga nausab. And something happened to you when you were born again. O sa niana nga nahitabo sa imong kinabuhi nga sa diha nga ikaw natawo pag-usab. That is what they hate. Your testimony. O mao kana nga sila dili sila kunta nila ang imong mga pagpamatuon. People will recognize the differences in your life since you were born again. Ang mga tao makaila sa mga kalainan or kalahian nga makita sa imong kinabuhi. And every person is attracted to a human story. Ug ang matang tao madani sa usa ka mga testimonya, mga pagpamatuod. And especially how we find the reality of Christ. O hilabi na usab nga kung giunsa nato pagkita sa realidad ni Kristo. How we find peace and joy and eternal life. O giunsa nato pagkita ang pagkaplag, ang kalinaw o ang kalipay sunod sa kinabuhi. Sa atong kinabuhi. It is your testimony that overcomes the devil. Og mao kini ang imong pagpamatuod nga ang mga dautan mapahawa. If we go to Revelation 12 verse 11, ari kita sa ang bugna. it says, and they overcame him. This is Angbugna 12. And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they loved not their lives unto the death. Ang bugna kapitulo 12 bersikulo 11. Og siya gidaog nila tungod sa dugo sa kordero, ug wala nila paghigugmaa ang ilang kinabuhi hangtod sa kamatayon. I said, if you tell the truth, you will be persecuted. Nga akong giingon sa inyo ha, kung ikaw nagasulti sa matuod o ikaw gayud usab pagalutuson. This Bible is saying that the true Christians are not afraid of persecution. Nga ang Biblia nagaingon nga ang matuod nga mga Kristohanon dili gayud dili sila mga hadlo. Because the power of God is stronger than their fear of persecution. Ang gahom sa Ginoo mas gamhanan gayud kaysa sa mga nagalutos kanila. This means that when they speak the word, O kini nagpasabot nga sa diha nga sila magasulti sa pulong sa Ginoo, then they overcome the devil. og diha nga ang mga dautan gayud magapahawa. Yes, so they overcome the devil by their testimony. Pinaagi sa ilahang mga pagpamatuod. Your testimony is very powerful in the hands of God. Og ang inyong mga pagpamatuod mao gayud kini ang pinakagamhanan sa kamot sa Ginoo. Because it shows the power of God, how your life has been changed.
Kay tungod nagapakita niini kung giunsa pagbag-o sa Dios ang imong kinabuhi. Because your life is like a trophy of God's grace. Kay tungod ang imong kinabuhi sama sa usa ka trope nga sa nagahatag kanimo. It clearly demonstrates how your life has been transformed. Nga klaro gayud niini nga nagpakita kung giunsa ang pagbago sa imuhang kinabuhi. And your testimony has the power to cast down the works of Satan and the demon spirits. Og ang imuhang pagpamatuod or testimony adunay gahom usab sa pagsalikway sa mga buhat ni Satanas. And so somebody said that if you give your testimony, it is even better than giving a sermon. Nga adunay uban, nga adunay usa ka tawo nga miingon nga ang usa ka maayo nga testimony nagkantidad kini og maayo gayud nga pagwali. We have to preach a good sermon, but we also need a testimony. Nga kinahanglan nato nga isangyaw iwali ang matuod. So when you're sharing your faith, you must talk about you. Og sa diha nga ikaw magasulti sa imong pagtuo. You say how my life used to be. O giunsan paggamit ang akong kinabuhi nini. What happened when Christ came into my life? Unsa may nahitabo sa diha nga niabot sa akong kinabuhi ang Kristo. And how my life has changed since then. Og sa unsang paagi na bag-o na usab ang akong kinabuhi. I have peace and I have joy in my heart. Aduna ako'y kalinaw ug aduna ako'y kalipay sa akong kinabuhi. And your friends know that something has changed. Ug ang imong higala mahibalo nga ikaw adunay pagkausaban sa imong kaugalingon. So we can learn how to share our testimony. Og ato gayud kining mahibaw-an kung unsaon nato pag-share ang atong mga pagpamatuon. Because it is more appealing than a sermon on theology. Kay tungod kini mao ang labaw ang mas maayong makadani sa mga tao kaysa sa mga theology. When Pastora was speaking today, Yung sa diha nga si Pastora Frey nagasulti karon, that is an example. og mao kana ang usa ka halimbawa. She began with taking a scripture O siya nagasugod sa usa ka scripture. and she explained it. O si iyang pa liwanag kanato. But nobody was listening. Apan walay bisan. You are listening, good. But when she talked about the bags, Apan siya nagasulti sa bag. then everybody was listening. O ang tanan nagapaminaw. Because it is a story, it is a human story. Kay tungod mao kini ang istorya And sa tao. that's how we share our faith. O mao kana nga ato gayong isulti ang atong mga pagtuo. You have to be biblical first. O kinahanglan mas unahon gyud usab nato ang mga That's biblikal why nga mga hisgutan. we saw the scripture which says God has given us eternal life. O atong nabasa ganiha nga ang Dios nagahatag kanato og kinabuhi nga walay And this katapusan. life is in His Son. O kining kinabuhi anaa sa iyang anak. Okay. So people are attracted to your story. O ang mga tao madani sa imuhang mga istorya. So if you have not discovered the value and the power of telling others, Kung wala pa nimo na diskubrihan ang bilis ug ang gahom sa pagsulti sa uban kung giunsa ka pagdako. then you are missing something in the kingdom of God. Og kana ma-miss nimo ang mga buhat sa Dios. Because sa Dios. we sing the song, consuming fire, come into my life, burn. Kay tungod nagakanta kita nga sama sa kalayo. To burn. But you know what makes you burn the most? Apan unsa man ang makapasunog niini nga labaw?
is when you share your testimony. O sa diha nga imong igasugid or i-share. Yes, Sayaw ang imong mga pagpamatuod. attending church can help you to burn, O kana ang usa ka simbahan makahatag kanimo og pagsunog sa imuhang. but when you go outside, the devil wants to stop the fire. Apan sa diha nga mudong kita sa gawas ang mga satanas magasugod og pagpapa sa imuhang. There's a bucket of water outside there. Og aduna sa mga A bucket of water. maayo sa kabakit nga tubig. When you leave the service today, O sa diha nga kita magalakaw ni ining usa ka service karon. you say, yes, I'm on fire. O ikaw magasulti nga yes, ana ako sa kalayo, doon ako'y kalayo. And the devil is waiting there to pour a bucket. Og ang dautan nagahulat dito nga magabubo. So how can you light the fire again? Og unsaon man ni ana nga aron mabalik nga kita sa pagsiga sa kalayo sa atong kinabuhi. You share your testimony Og imo gayong igasulti ang imong pagpamatuod or testimony into the world. sa kalibutan. You say, God has changed me. Imong igasulti nga ang Dios nagausab sa imong kinabuhi. So nothing will light the fire in your heart Og wala gayoy lain makapasiga sa imong kasing-kasing. except when you share your faith and you Sama. tell people how God changed you. Sama sa pagsulti sa uban, mahitungod kang Hesukristo ug giunsa pag-usab ang imong kinabuhi. We know the Apostle Paul in the Bible. Ug atong nahibaw-an nga si Apostol Pablo sa Biblia, When we read Acts, sa he diha, shares his faith. ug sa diha nga atong gibasa ang mga buhat nga siya naga-share sa iyahang pagpamatuod. This is while he is a prisoner in Acts chapter 22 and onwards. Og mao kini ang nga anaa siya sa usa ka prisuhan. Every time he told them how God has changed his life. Sa matag higayon iya gayong igasulti sa mga katawhan kung giunsa pag-usab sa Dios ang iyang kinabuhi. Whenever you tell your story, there will be a reaction. O sa diha nga dawi nga kita mo gasulti sa atong pagpamatuod mga testimony, aduna gayoy mga reaction. Some people will be angry. Aduna usab mga tawo nga masuko. Some people will be hostile. Nga aduna usay mga tao nga maglutos. But some people will react positively. Nga aduna usay mga tao nga mo react. But every time, the fire in you will burn even more. Apan adunay higayon nga magasiga ang imong kinabuhi. Because God is a consuming fire. Kay tungod ang Dios nagahatag gayud kanato og kalayo sa atong kasing-kasing. So what we will do now, we will rearrange our chairs and we will sit together and talk about our testimony.